Sa kalasamahan og sana sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa Ginoo Kristo ang gugma sa Dios, ang panagiusa sa Espiritu Santo manaakay niya. Manaos sa kanimo. Maayong buntag kay tanan. Maayong buntag. Og welcome ng Santos ka misa ditong pagdaig sa Dios. Kini ato ang misa usa ka butid mas, pero ang ato ang collect tungod kay gisa og ulog nato ang kapistahan ni San Juan Apostol ug Ebanghelista. Ug aron mahimo kitang takos sa pagsalmot ning Santos nga misa, nusulat o karon ang mga kasalanan atong nabuhat ug mga isipasaylo sa Ginoo. Nagakumpisal ako sa Dios nga mga gahom mataran o kay inyong mga igsuon nga nakalapas akong dakuyamot so nahuna sa pulog sa buhat o sa wala pagbuhat sa angayang buhaton kay akong dakong sala busa na ngamuyo ako sa Santa Maria ko naing ulay katanang mga anghel o mga santos o kay inyong mga igsuon aron ko iyampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan ang takita sa Diyos nga mga gahom mataran huwag pasayloon sa itong mga sala pero ang takita niya gadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. O kadahil sa iyang mga tao din sa iyo ta. Ginoong Diyos langit ng hari, Diyos samahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagpasalamat kami kanimo. Nagadaig kami kanimo tungkol sa himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ginoong Jesucristo, buktong anak sa Ama. Ginoong Diyos, Cordero sa Diyos. Ikaw nagawag kang sasala sa kalimutan, kaluwi kami. Ikaw nagalingkod sa to sa Ama, nawatang among pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang alangin, alang dodo, Jesucristo. Uban sa Espiritu Santo, sa himay sa Diyos na Amahal. Amen. Amen. Himaya sa Diyos dito sa magampo kita. O Diyos, pinaagi ni San Juan nga apostol,
gipadayag mo kanamo ang mga tinaguan sa imong pulong. Itugot nga masabot namo pag-ayo pinagi sa pag-ampo ug pagpalandong. Ang giayo niya pagtudlo kanamo, kini among gipangayo. Pinaagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buhi ug ari uban kanimong sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Juan. Nagsulat kami kaninyo maitungod sa pulong nga naghatag sa kinabuhi diha ng daan sa buhat sa kalibutan. Nadungog namo kini, nakita og nahikap gayud sa diha nga gipadayag na ang maong kinabuhi. Nakita namo kini, busa nagmatinuod kami kinini, ug isangyaw namo kaninyo ang kinabuhing walay katapusan, nga diha uban samahan ug ipadayag kanato. Gisugilon usab namo kaninyo nga nakita ug nadungog namo aron kamo uban kanamo maiusas samahan ug sa iyang anak nga si Jesucristo. Gisulat namo kini aron mahingpit gayud ang atong kalipay. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Magsadya unta ang mga maayong tao diha sa Ginoo. Magsadyang ka ang mga maayong tao diha sa Ginoo. Ang Ginoo hari, pasadya ang yuta, palipaya ang dagang mga pulo, ang mga panganod o kangit-ngitan nagalibot kaniya, ang katarong hukom mao ang ibarugan sa iyang trono. Magsadya unta ang mga maayong tao diha sa Ginoo. Ang kabukiran milanay ingog talo, atubangan sa Ginoo. Atubangan sa Ginoo sa tibuok kalibutan. Ang mga langit nagsangyaw sa iyang katarong, ug ang kanasuran nakakita sa iyang himaya. Magsadya unta ang mga maayong tao diha sa Ginoo. Ang kahayag ni banag-banag alang sa matarong, ang kalipay alang sa maligdong ug kasing-kasing. Paglipay diha sa Ginoo, kamong mga matarong og pasalamati ang iyang balaang ngalan. Magsadya unta ang mga maayong tao diha sa Ginoo. Alleluia, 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 alleluia.
Ang Ginoo manaakay Dios. Manaasab ka Ang pagbasa sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. himayaan ikaw o Ginoo. Sa unang adlaw sa semana, si Maria Magdalena midagan ug miadto kang Simon Pedro ug sa tinun-an nga gimahal ni Hesus ug giingnan niya sila. Gikuha nila sa lubnganan ng Ginoo ug wala kami mahibalo kung hain nila ibutang siya. Unya si Pedro ug ang laing tinun-an nangadto sa lubnganan. Nagdagan silang duha apan ang maong tinun-an nga kusog nga midagan kay kang Pedro ug nahiuna pag-abot sa lubnganan. Mitikubo siya ug iyang nakita ang panapton nga lino apan wala siya mosulod. Miabot si Simon Pedro sunod kaniya ug midiretso siya ngadto sa lubnganan ug nakita niya didto ang panapton nga lino ug ang panapton nga giputos sa ulo ni Hesus. Wala kini mahitipon sa panapton nga lino kundili gilukot ug gilain pagbutang. Unya kadtong tinun-an nga nahiuna pag-abot sa lubnganan misulod usab ug nakakita siya ug mituo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. So mga igsoon gisaulo karon ang kapistahan ni San Juan Apostol o Ebangelista, no? Ang tradisyon nagsulti nga si San Juan Apostol mao ang nagsulat sa ikaapat nga libro sa Ebanghelyo, ang Ebanghelyo ni San Juan. Sa mga pagsaysay human sa pagkabanhaw sama sa gigamit sa atong Ebanghelyo karon, siya gihulagway nga ang tinun-an nga gimahal ni Jesus. Si Juan mitikubo og iyahang nakita ang mga panapton nga gigamit sa paglubong pero wala siya mosulod. Siya naghulat kang Pedro nga mao'y unang makita ug mahibalo sa tanan. Girespeto ni Juan ang otoridad ni Pedro isip pangulo sa napulog duha. Siguro tanaw sa nato sa konteksto sa pamilya, no? So diha sa pamilya ang ginikanan, no? Mao ang magiya diha sa mga kabataan, no? Ang amahan mao ang haligi, ang inahan mao ang kahayag. So silang duha mag-uban diha sa paglid sa ilahang mga anak. Pero pila man ka ginikanan karon nga wala paminawi sa ilang mga anak. Pila ka mga anak nga walay pagrespeto sa ilahang mga ginikanan. O diha sa konteksto sa parokya, no? So ang maglid, ang magda sa timon ang ura paroko or kung doon na may mga assistant team of pastors, so naasab sila. Gikinahanglan nato ang ilang kahibalo, gikinahanglan nato nga konsultahon, gikinahanglan nato nga makigdialog. So mao kini ang linya sa komunikasyon nga anaa ang gitawag nato lig-unon pa tungod kay labi na karon ang ato ang gipalig-on ang sinodal nga simbahan, the synodal church, nga na ang pagpaminaway sa matag usa. Siguro mao nga yan atulig-unon ug bansayon humagisgot tag komunikasyon. Ug mausab kana diha sa diocese, no? So, na ang obispo, na ang board of consultors, na ang mga nagkadaiya nga nag-lead sa ministry. So mao kana siya makaigsoon, matag karon niya adunay tigom nga paghimuon, pagkumusta, no, sa mga ministry. So sa una kung mag-isgot tag pyramid nga pamaagi, pero karon tungod sa pagbugna nato sa basic ecclesial community, makigdialog, consultation sa matag usa, circular na nga pamaagi, no? Nga naa ang pagpaminaway, anaa ang pagkonsulta sa matag usa. Sa makaigsunan, adunay ubang mga tao or leaders, i-undermine nila ang mga taas kadtong muhatag sa mga order. Dili sila mubulig kung ang ilang gipangayo dili ihatag ngadto kanila. Kung wala sila mapili
aron mao'y mulid sa maong organisasyon o sa kapilya o family grouping, usahay ang uban maghimo og laing grupo. Usahay magpakanap og storya o tabi batok niadtong mga napili. Pero usahay diha sa realidad, kung mahisgod pinili ay diha sa organisasyon o kapilya, kung mahibaw-an nila usang adlaw, gamay rin manunga, no? Kaya di isang gusto magpapili, no? Pero kung sa panahon sa eleksyon, daghan ang magpapili, no? So nga no, ingon ana man ang dagan, no? So hinato ta makaigsunan, diha sa to ang pagkamatuon, diha sa to ang pagkakatoliko, diha sa to pagkasinagup nga anak sa Dios, maningkamot kita, no? Tugod kay ang matag usa kanato gigitagaan sa Dios sa nakadaiya nga mga grasya, no? Ug kanang maong grasya dili na sa to ang for our own personal consumption, no? Kundili para sa usa ka katilingban aron mabuhi ang katilingban. So mao kana makigsunan, no? Si Juan nakita og mituo, wala nay gikinahanglang ebidensya pagpasabot o pag-usisa. Siya mituo nga si Jesus tinuod nga nabanhaw gikan sa mga minatay sama sa iyang pagsulti ngadto kanila. So ang bakante nga lubnganan timailhan sa pagkabanhaw. Ang pagtuo sa mga pulong ni Jesus nagwagtang sa tanang mga pagduhat-duhat. Nga ang tanan niyang gisulti tinuod gayon. Mga igsuon, mangayo kita kang San Juan nga tabangan kita sa nga mahakita mutuo ug mudawat kun unsa ang gisulti sa Ginoo ug gihatag kanato. Mangayo usab kita sa panabang sa mahal nga berhen sa Regla, no? Nga unta diha sa tong pagpaningkamot sa pagpuyo sa matarong kinabuhi, diha sa tong padayon nga pag-alaga sa matag usa, hinaton ta nga mulahutay kita. Nga ang pagbuot sa mahan mao'y matuman diha sa atong adlaw nga paghimo sa ato ang mga misyon. Tabangan unta kita nga mahimo nga iyang mga tinun-an nga gihigugma ni Jesus. Mangutana kita karon sa atong kaugalingon, unsa may tinubdan sa akong paglaom kalipay sa akong kinabuhi? Mibarog ba ako para ni Jesus? Nagpuyo ba ako para ni Jesus? May indog palihog para sa katilingbanong pagampo. O Diyos, gidapit mo kami kanunay sa pagsunod kanimo alang sa among kaluwasan, masaligon dili sa among kaugalingong mga mayong buhat, kundili sa imong gugma sa tanang mga tao, busa budangop kami kanimo diha sa pag-ingon, uban ni Maria, Berhen sa Regla, Ginoo kaluy kami. Uban ni Maria, Berhen sa Regla, Ginoo kaluy kami. Nga ang Katolikong simbahan magpadayon sa pagdanay sa katawuhan ngadto sa gingharian nga dili iya sa kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Uban ni Maria, Berhen sa Regla, Ginoo kaluy kami. Nga ang nagdumala sa atong nasod sa kanunay ilang panalipdan ang katungod ug digdidad sa tanang katawuhan, magampo kita sa Ginoo. Uban ni Maria, Berhen sa Regla, Ginoo kaluy kami. Nga ang nagantos sa nagkalain-laing matang sa sakit, makabato na sila og hingpit nga kayuhan, magampo kita sa Ginoo. Uban ni Maria, Berhen sa Regla, Ginoo kaluy kami. Nga ang mga sulugoon sa Dios Venerable Teofilo Kamumot, obispo og Dios Sibali Pare, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Uban ni Maria, Berhen sa Regla, Ginoo kaluy kami. Nga ang atong mga minahal sa kinabuhi nga mipanaw na ning kalibutan, nga maabli ang ganghaan sa langit alang sa ilang mga kalag, magampo kita sa Ginoo. Uban ni Maria nga Berhen sa Regla, Ginoo kaluy kami. Sa hilom ato ihalad ngadto sa Ginoo at ang mga personal nga mapangamuyo. Ang gugma mo, O Dios, mipabuhagay sa mga grasya nga bisan dili kami takos, imong gihatag kanamo. Sa imong kaluoy among ipangayo nga kanunay unta kaming magpakabana sa imong mga mensahe o maghatag niini og bili diha sa among kinabuhi. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
sa Pasko nga miabot, may jutay kong gasa kanimo bisan di tapos, wala ko'y bulawan sarangik kagasa, ug wa ko'y pulong nga wa malitok sa ukon, kining akong awit kabus na kong awit, hinatag sa langit ug imo adto sa Pasko nga miabot, may jutay kong gasa kanimo bisan di takos, wala ko'y bulawan sarangik kagasa, ug wa ko'y pulong nga wa malitok sa ukon, kining akong awit kabus na kong awit, hinatag sa langit ug imo Magigsoon pagampo kamurong ako yung sakripisyo dawato sa Dios nga mahan nga magahom matanan. dawaton nunta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig panghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa tong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, santo sa kining mga halad, o gitugot nga gikan ning santos nga misa, makatunan namo ang tinaguang kinaadman, nga imong gipadayag kang Juan imong apostol, gikan sa maong tinubdan ang pulong, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo amo Ginoo. Amen. Ang Ginoo man naa kaninyo, Manaa sa kanimo, ibayaw inyo mga kasing-kasing, amo nang ibayaw sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios.
angay mata. Santos nga mahan Dios katunhay mga gahom mataran, angay matarong gayud, nga magpasalamat kami kanimo kanunay tanang dapit, pinagi ni Kristo among Ginoo. Kay karon diha kaniya misidlak sa kalibutan ang usa ka bag-ong kahayag, ang Dios nahimong tao uban kanamo, ug ang tao nahibalik pagkahiusa sa Dios. Ang imong anak sa pagsulob sa kalaot sa tao, mihatag og walay kamatayon nga dungog, alang sa may kamatayon nga tao. Kining kahiusa nga katingalahan tali sa Dios ug sa tao, may naguli nga ni kanamo diha kang Kristo sa gasa sa kinabuhing walay katapusan. Ug busa sa among kalipay, nagaawit kami sa imong himaya, duyog sa tanang panon sa mga anghel diha sa among pagingon. Sonus, sonus, sonus Panginoon, Diyos sa karoon, puno ang langit o yuta sa imo himaya. O sana sa kahitaas noon, Diyo'y munang nag-aani sa ngalan sa Ginoo. O sana sa kahitaas noon, ay munang nag-aani sa ngalan sa Ginoo. O sana sa kahitaas noon. Santos kayo ikaw, Ginoong tuburan ng kasantos, ipadalangin mong Espiritu, aron pagsantos ni maagasa, aron mahimo kinalang kanamo, nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siya galingon, mikuha siya og pan. May pasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni ngadto siya mga tinun-an ug biingon. Dawata kininyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawat nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usab, may hatag ni ngadto siya mga tinunan ug miingon. Dawata kini og Panginoong kamong tanan gikan ini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Manluluwas sa kalibutan, nga nagtubos ka na mo. Pinaagi sa iyong krus, huwag pagkabanhawa sa kami. Aron paghandom sa kamatay ug pagkabanhaw ni Kristo, nagahalan kami kanimo amahan ning pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug molagad kanimo.
Himua kami nga mga lawat sa lawat ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila, o ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naon. Kaluy kaming tanan. Himuwa kami ang ayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inhan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, o sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo magahong amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen, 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 amen. Pero magambag sa samahan, atong gamito mga pulong itulo kanato sa atong maunog. Amahan na mo nga nata sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa dautan. Mga kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwasot ng dautan, hatagi kami sa kalinaw ning panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among maunugot. Kay mo mananging hariya, ang kabubugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Kristo gingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibinay ko kay inyo, ang akong kalinaw ihatag ko kay inyo. Ayaw tanawa nga among mga sala, kunili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaakay. Manasag kanimo. Ipakita ta ang paginigsunay. Ang natawang nga bata dito sa Bethlehem, maoy magluwa sa katawan sa ilang mga sala. Pagkatawag siya o Emmanuel, Diyos nga nagpakatao, maganto siya ug mamatay, aron kita maluwag.
Kordero nga nagawag na sa sala sa kalibutan, maluyon ko sa atong mga sala. Dawa atong taon niya ang kalinaw. Kini mo ito may ugmaong Diyos ang kordero sa Diyos na nagawagtang sa masala sa kalibutan, bulan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako anging kaluot kanimo, panipamulong lamang o mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw, samag ania ka uban ka nako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Diyos nga maagahom, itugod nga ang pulong nga nahimong tao nga gisangyaw ni Suwan nga apostol, magpuyo unta kanunay uban kanamo, pinaagi ning santos nga misa nga among gisaulo, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo amo Ginoo. Magluhod palihog. Pagampo sa mahal nga Birhen sa Rigla, kitang tanan, hinumduman mo o maluloy no iyamot nga Birhen Maria, nga sukad wala pagayod mahitabo, nga may usa nga midangop sa imong panalipod, nangayo sa imong panabang, ug nagpakiluoy kanimo nga imong gitalikdan. Nadasig kami nining paglaom, nagadangop kami kanimo o ulay sa mga ulay, among inahan. Ania kami sa imong atubangan, nagaluhod, tugod sa kabugat sa among mga sala. O inahan sa Dios nga nagpakatao, ayaw kawanga ang among mga pangamuyo. Inunoa, pamatia, uban sa maayong kabubuton, ug ihatag ang among gipangayo. Amen. Mahindog atong awitong Salve Regina. Salve Regina, Mater Misericordiae, Vita Dulcedo, et Spes Nostra Salve, ad te clamamus, ixoles periebe, a te suspiramus, gementes et plentes, in ab lacrimarum vale. Ea ergo advocata nostra, elos tuos misericordias oculos, ad nos converti, et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis postrum exceliomus plene, o clemens, o pia, o clemens,
dulcis, o dulcis, Virgo Maria. Iampo mo kami santos ginahan sa Dios. Aron mamahimo kami takos sa mga gisaad ni Kristo. Magampo kita. Mahagahong magway kinutubang Dios nga uban sa Espiritu Santo, miandam sa lawas ug kalag sa mahimayaong Birhen Maria nga nahimong taguangkan sa imong anak. Himuha kami nga samtang kami nagmalipayon sa iyang handumanan nga uban sa iyang mapadayunong pagpangama. Malingkawas kami sa kasamtangang kadautan ug sa way pagkapalong nga kalayo sa impyerno. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kayo. Manos kani. Iduko ang iyong mga ulo at pangayon ng bendisyon sa Dios sa matag pagampo ang itubag. Amin. Ang Dios nga nagtukod siyang simbahan ibabaw sa mga apostoles, manalangin unta kaninyo pinaagi sa mga pagampo ni San Juan. Amen. Ang Dios maglamdag unta kaninyo sa pagsunod sa panigingnan sa mga apostoles ug sa pagsaksi sa kamatuoran at ubangan sa tanang mga tao. Amen. Ang mga pagtudlo sa mga apostoles naglig-on sa inyong pagtuo, ang ilang mga pagampo magdala unta kaninyo ngadto sa iyong tinuod ug tunhay nga puloy-anan. Amen. Manalangin kinyo ang Dios nga maagahom matanan, ang Amahan o ang Anak o ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng santos nga misa lakat kamong isangyaw ang gumagkalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Nay atong mga sakristan magpahalok sa ninyo sa kilid ug sa tubangan. Daghang salamat.